Dahon saging atong paliton sunod, dahon saging palitan sig hugas plato. Maing udtos yung tanan mga katambay, another day, another life, another blessing na sa atong tanan no. Karon kay May 3 na to no. So it's been a year no. It's been a year. So usa na katuig no nga sige tagbuhat og vlog no, sige day ko. Sige ko nagbuhat kog vlog no. Wala lang. 1 year na, anniversary na no, pero papatay ka pa anib no. Papatay budget nya. Kuanay gusto rin ko mahatag og shoutout no kang Sir Errol Mascareñas no. Shoutout din sa mo sir, amping ka sa imong trabaho dia all the way from San Diego, USA. So, sige na hugas og plato dire no, nakunahon na ko nga mas may pa magkuan ta. Kabantay ka nang magkabantay mo nang magbudol fight. Anal na yung baton, maghawb tag saging nya mo ray kanan. Problema og sabong sudan. Kale maga naday kuan dito no. Namilakaw do Jiboy so adto to Jiboy. Nang, haji benang. Do. Abi na hog. Ha? Sige na sa buto. Ha? Asa man ka? Order ba? Order pintos day. Benching kuram na ka kuan. To, benching kuro man ka bandol. Le, benching kuram kay nani. Tuan lang tayo, basket ba? Dede mo lang basket ron? Basket. Dua ako gapon niya. Sa may mayroon. Kantay. Ano naman? Yang tiyog ba? Binausap. Usap ko na yung tingong no. Usap pa rin na. Hindi ko na naman nanay. So, bug na og tingog. Ang suweng karong mabasag. Goodbye. Mang Mars. Unsa mo kadalit diha? Sugo-sugo amin nang be. Wala man say sugo dito ko. Wah, sugo-sugo. Sugo-sugo amin ninyo be. Tara pag may bagwaono gi mo buga niya. Ano ba mo kan buga. Oh. Asa man? Sa ubos sa Mountain Breeze. Ay, ano? Oh, kada kang primero. Primero? Kaya mo magsakay ka mo. Uban na to. Wag ko. Ninyo pag waigo pa pabudre pa dapon. Dapon man na saya wa. Oh. Patrog sa ungkod. Bitaw. Ako ta do siya. Buto mo ka kapok mo na. Magana mo tagsakay yung pay. Mora na nang. Muna kailangan kasugo. Hoy, kisa may musog ba sa bangus? Ambot. Kaya ako ba? Sugo-suguan tayo ninyo kay niyari kita ni para sugo niya ikaw man way sugo. Kapita to no. Bitaw no? Kasar yang. Nakaboglay. Hi. Ina lang kanang kato ko nung puso nga gi. Pare sir. Ni Mira. Matik. Aw, dad ala ang resibo niya, dad ala balik. May pa. Nang Mira ko dyan, ang sabas ng Mira nga birthday din Tintin kahapon. Wala may hikay. May panaglansis kong part sardinas dire. Wala may hikay gud ka naman ikaw sa puro. Tingog na tayo, francis sardinas ba? Bata sardinas na. Kaluin mo sardinas sa kami diri mo. Ari ka ulo. Wala. Tingog ngari ka undong matik. Kaya man ang mito. Birthday ng Tintin. Mangandam na jigog part sardinas ana. Ay, try tayo. Ya pala ni Tintin nga pud ka ugmana. Oo de. Wa pa siguro. Tingog man kuno sa pista. Oh, dili lang ta maghikay tinoy kay pista man niya. Puol kayo. Puol baboy. Oh, maghikay ta og magkaon tag humba jay, di ba niya? Ikaw ugma, nanapoy humba. Mao de. Wala ra. Praktikal sa. Mo din dito mos pantalan kahapon. Ha? Mo din dito mos pantalan kahapon. Iyang amiga. Laki mo na gito. Ay! Blind mama di ay. Lipat mama. Oh, yan to niya, laki man. Best friend. Best friend. Best friend. Boy best friend. Bono? Boy best. Boy best friend. Cute kay pahiya mo. Ay, balibad pag gasolinahan ng motor. Saktor to, dawata na nga rin. Amo nang snack ang panggasolina sa motor. Ikaw ba mo mong purdo yung purok ko eh? Oy, mag-expire mo na. Net, expire man. Aw, himo ang tambayanan. Are na me. Ato kanta rito, pagplaso kanta. Kami magwamis puso. Ito na gamit itong panglatong at sinilas. Kaya magwamis sa order te. Mira. Bugot mo dito. Lagi, ay pagsimikmik akong gipauban. Nagmahainom ko. Sa dali mga gano, nagkuha namin sa kuan, puso. So nasuguan na gid mi.
Mao ni mong gipaabot nga masuguan mi. So kay kuha naman. 1 year man ta buhat-buhat og vlog no. Wa pa man tayo para pang hikay. So gihikayan ko sa mong purok kinana ako pinanggal sa mga. Di na mi naghikay para sa atong anniversary. Eh tay. Pista sa mong purok ro nya. Una do. Pista sa mong purok ro nya kan. Tabang mi dito, tabang mi sa mga buluhaton. Habis pasabot. Habis pasabot. Okay ra kaya? Ha? Kira. Okay ra ko, okay ra. Gamay lagi gilingkuran oy. Manamay kuha sa puso mga gano. So obviously, pag kuman mo kuha sa puso, ni uli mi kay wala mo kuha uli na may paguman. Yang mana kaganda? Ha? Ganda. Ya, bura-bura. Masara. This my microphone. Gitu no ging siya. Lupigan ko ya Rab. Ya, lupigan ka. Si Sia. Tiguang na makikakanta eh. Pantiguang makikakanta eh. Pigan mo kaya, lapigan kaya. Doon ang kamera na eh. Agak. Ikaw maghaon? Pwede na kaunon. Awa mga aga, kung usaon pagkuhan. Papaglunod. Ngani ay. Dahag vlogger rin semua, dahag vlogger oh. 1, 2, 3, go! Ye, saan na siya? Mao ni siya pagluto sa lumpia. Nagtuloy naglumpia ni mo? Ay kung daging ukay kay undangon nimo kung ukay ni. Hindi na maluto. Malumpia. Malumping na. Ano yung mga veteranong maluto ay sa Purok Felix oh? Kani may pinaka-idol oh? Ang Chip! Tara. Tuno nga rin po kay lumping. Lumping na, kuno ako kay lumping. Kaya naman sa ni? Di isang daing mga aga. Isdang daing. Bangos eh, bangos. Espesyal nga kuan. Para sa pista na mga. Special na kay giputos man og di pa ri special wani putos ah. Panigi putos. Ah. Pinare. Purok Felix. Ano ba? Papa ting. Papa, pagpunta nyo, ang oras lang ipaabot ni. Unsa may lang luto na? Ha? May lang luto na. Itom na. Ito. Kana luto na gigay na. Itom na. Apel ya. Mo na kuha base nga color. Ay, may soga. Ug di na makuha color ah. Kinalang tagtinting color na. Tinting color. Mo na dugay kay mo kay day wala ni tubil di ay. Basi na tubil di oh. Sa pangalan ni pagkaon na. Lumpia man niya, empanada ang palaman. Mo na kita gogoan. Lumpia nada ni, jo no. Jo lumpia nada na. Tawas tingil. Yawa. Tayo basta vlogger jo. Kita maka-discount sa ice. Mapalit ko, discount basta mapalit ito. Naka-discount ko sa ice. Ilang bunbun? Dito sa Langwa, ng Arlin. Discount eh. Pero piso ra. Rumay na lang. Ano lang discount yo. Balag piso rin discount. Basta na discount. Oo. Nagamit nyo ito pag vlog daw. May discount piso. Teknik sa saktong paglunod oh. Dapat ibutang nimo usa ra ibutangan nimo lugar. Kay mudagan na naman padung tanan nadto. Ayaw. Tamang procedure. Dagang kundalan. Ayaw. Sama lang. Matay kitinood niyo ang gingon ang sugu-sugu ako ninyo na.
Wag wala karon, wala ko ganahe. Kaganahan ko ng sugo-sugoon ko say sugo ni mo nang. Ninood mamoy. Amen. Ha? Matik, pas. Masih dok. Nah. Aku nak. Anda lihat dari aja deh. Ada tuh linya. Bang menagod. Abang. May linya rin o may numero ni. Yo, kau naman. Ano priority number niyo? Ha? Priority number ako niyo. Asang masin. Ada. Asa priority number mo? Atau ada chilo bang yang priority number? Ano priority number? Wala. Ang priority number ko no? Kala ko tayo mamaktas. Tang gimaktas. Lagi, screen naman dito kanina. Lako sa planes da. Matik, very good. Sebelah ta. Puno-puno lang kayo, puno na kayo. Saan ni? Ari ka doy. Kisa na? Jilo na. Kena oh. Lah, Proceed ka. good. Loh, sini. Nindutan yo. Ngawas mo mga ngawas mo. Kanta dah. Mga tower Bakit? Ay, mulai tayo. Gohom. Yawas, kanta na na. Gabi na. No. Buat aja ko. Ito estila sa alis. Kapag ikaw nanulog, nagising. Gising din. Oh! Come on. Papa deh. Papa. Sayop. Nais ko magpakaawa sa'yo. Suyuin na, bilibig na ako'y lumay. Yeah! Samot! Kaya ka na! So, mo sa tanang karong adlaw mga gano until sa sunod nga higayon. So, that's all for today. Ganoy TV and out. Bye. Tug na ko. See you.